Atong sayron ang dugan pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Argel. Mga personahe sa Regulatory Compliance Board sa Cagayan de Oro City LGU uban ang kapulisan nagpahigayon og sorpresang anti-crime drive sa usa ka barangay sa syudad. Pipila ka mga lalaking nag-inom sa pampublikong lugar na aktuhan sa otoridad. Ano ang report? Sorpresang nagpahigayon og anti-crime drive ang mga personahe sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City LGU uban ang mga personahe sa Kugon Police Station sa Barangay Kamamanan adlawng Biyernes. Atol sa mga operasyon, palampusong naaktuhan sa otoridad ang grupo sa mga kalalakinan nga nakahukas og nag-inom sa pampublikong lugar o dalan gawas sa mga tindahan. Gipang-isyuhan kini og ordinance violation receipt. Kining pag-inom sa daplin sa dalan o sa gawas, no? Then magukas-ukas. Ngunang naman ko tayo ordinance sa 5133, gidiligid ka na mag-inom diya sa gawas diya sa dalan o sa sidewalk in public. Gawas sa mga naaktuhang nakalapas, gironda sab sa otoridad ang pipila ka mga pisonet shops dool sa lugar. Ila sab gibisita ang mga karaoke machines nga nagsaba-saba pa bisan pa man lapas na sa gitagana nga oras. Dili na lang tapabot sa alas 12. Dili na sa mga alas 10. Kung gusto pa kita magpadayon, hinayan. Kay ang mga silingan lagi. Pasalig sa RCB nga magpadayon pa ang ilang mga anti-crime drive uban ang PNP aron malikayan ang mga posibleng krimen nga mahitabo sa syudad. Cyril Chavez, 1 Mindanao.